Sa Balaang Kasulatan, Oseas Kapitulo 4, versikulo 6, nagingon ang Balaang Kasulatan, "Mga laglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo." Unsa man ang klase ng kahibalo? Oseas Kapitulo 6, versikulo 6. Sumala paghihapon sa Balaang Kasulatan, kanang maong kahibalo, kahibalo kana mahitungod sa pulong sa Dios. Sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, pag mingon tag pagtuo mahitungod sa Dios, refer na sa gisulti sa Balaang Kasulatan o refer kana sa tradisyon nga atong nadawat isip usa ka gitawag og Katoliko. Nga naman kay dili man managbulag ang tradisyon o kining maong gitawag og pagtuo nato subay sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Mao na ang matuod nga Katoliko mo explain, mo pasabot sa pagtuong Katolika based subay sa nabasa sa Biblia and at the same time subay pod sa tradisyon sa atong gitawag og pagtuo. Diha sa Balaang Kasulatan, makita nato si Kristo nagtukod og usa lamang ka iglesia. Mao tong giingon ganina na Sir Remigio. Unya daghan na naglikuyanap karong mga pundok nga maingon nga kanang maong simbahan di na nagkinahanglan. Motuo na ka kang Kristo imong personal nga manluluwas, luwas na ka. Perting dalia sa ilahang gitawag og kaluwasan. Ang sa mga Katoliko, grabe ka, lisod ang pagkaluwas sa Katoliko. Kay kinahanglan pa kang mag-antos, kinahanglan pa kang gitawag og maghimo og mga debosyon. At the same time, daghan ka pang tuuhan. Nga naman, kay requirements ka na nga kitang mga Katoliko makabato ni ining maong gitawag og kaluwasan. Nga naman, kay naa magiingon nga ang pagtuo kung walay buhat, patay. Kung nituo ta ni ining maong gitawag og pagtuo, unya wa kami buhat, pagpaningkamot sa pagbuhat sa atong gitawag og pagtuo, nan kanang maong pagtuohan dili ka na madawat subay sa pagtuo sa Santa Iglesia. Mao na nga dili pwede pagtuo lang. Dili pwede nga maingon nga walay relihiyon makaluwas, kay binuang man gud walay relihiyon makaluwas, mga sir, mga ma'am. Kaya kung maingon sila nga walay relihiyon makaluwas, ingnan ang mga tawhana nga nisulti ana. Nga walay relihiyon makaluwas, pabiyain ang ilang mga relihiyon kay wa na mga pulos. Kung way tawag ang kaluwasan ng ilang punduka. Tama ra pud nga mosulti sila nga walay relihiyon makaluwas, nga naman kay kanang pundok nga ilang gipasakupan gitukod ng tao. Kita nga tao dili man ta manluluwas, ang atong manluluwas si Kristo nga nagtukod sa iyang iglesia. So kanang maingon sila nga way relihiyon makaluwas, pabiyain na nila, nga naman kay tinuod man sa pod nga kanang relihiyon na nga ilang gipasakupan di makaluwas kay gitukod lang Pilipino, Hapon, Amerikano ug uban pa. Apan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao kining iglesyang gitukod sa atong Ginoo. Mao tong giingon ni Sir Remio kaganina, di ba? Sumala pa sa Balaang Kasulatan, ingon pa ni Kristo, "Sultihan ko ikaw, Pedro, ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia." Sir, na ba kay mabasa din na Katoliko? Si Kristo wa magtukod og ngalan. Ang iyang gitukod ang pundok or sosyudad na magbitbit sa iyang gitawag og ngalan. Apan mailhan nato ng maong iglesia, nga naman kay ang sulti ni Kristo, et portae inferni non praevalebunt adversus eam. Nga sa ato pang pinulungan, bisan ang ganghaan sa impyerno dili gayod makabuntog niini. So kung kanang simbahan, kung iglesia nga ato ang gipasakupan, kung kanang simbahan na mibuto lang 1914, 1918, 1963 kanang Sabadista, 1972 kanang gitawag og Saksi ni Jehova, 1914 kanang Iglesia ni Cristo ni Manalo, kanang maong mga punduka dili na iya sa atong Ginoong Kristo.